Kabalo magyud ko nga kanang inyong pundok dili gyud na ang Ginoong Jesucristo. And don't worry, pag oras og mahitabo nga muhalin ko ni ining kinabuhi adi man mi mabalaka. Tungod kay ang simbahang Katolika bisag patay na, makabenepisyo gihapon mi sa pag-ampo sa simbahan. Makabenepisyo gihapon mi sa mga indulhensya nga buhaton sa simbahang Katolika. Kay if in case nga mga matay mi nga among kalag mubuwag diri sa among lawas, nya syempre ang among lawas mo uli sa among nga among kalag kung tawag ining palaron sa Ginoo, pinaagi sa kaluoy sa Ginoo tan-aw niya ning amo ang gitawag og gibuhat dili madiretso sa impierno. Dili mi atog impierno kundi agi mi dito sa purgatorio. Ang kuyaw kamo mga matay. Nga naman number 1, wa mo may purgatorio. So mga matay man amo gid mo gitawag og sala. Posible man nga mo ka sa nya pagkaman mo purgatorio. Sigurado gid mo sotoy gid mo sa impierno. Ikaduha, wa pod mo tawag ang pag-ampo para sa mga nangamatay na. Sigurado gid na. Wa lagi mo tabang ninyo dito kung asa mo mapahimutang wa lagi mo tabang ninyo. Okay lang mo purgatorio. Kaya sigurado naman ka, hindi na ka ma-impierno pag nalakas purgatorio. Pag ma-impierno ka, sigurado yun. Abi sa pag kamilyon na mag-ampo ng pastoy ninyo, mahurot na lang, buhok sa inyong pastoy, tinuwad-tuwad, pag-ampo pa yung kalag, di na yun mo malingkawas. Nga naman, gawas nga, wala mo ni kooperar sa kaluwasan, naghihimo ni Kristo sa krus, ang gihimo pag yun ninyo, naking kompetensya pag yun mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo.